Mayong gabi, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Uh, first of all, I'd like to commend the leadership of Northern Davao Mission. Ipangaluhan sa ato ang Presidente, Pastor Alex De Cesario. O gihausab ng Executive Secretary, Pastor Seth Swan. Of course, ang ato ang Treasurer, Pastor, or Sir, Lloyd Sinido. O ng ato nga mga Departmental Directors, o tinanong ng mga staff na nagalihok, including, of course, ang ato ang Hope Channel, diri sa ato ang studio sa Northern Davao Mission. Kining atong gipahitabo makigsuon nga serye Endless Truth ag facilitate kini sa ato ang Parl Department pinanguluhan sa ato Executive Secretary Pastor Seth Swan in coordination with our Parl members, Parl leaders diri sa ato okay, ang mission. O kini nga serye magahisgot og pipila ka mga punto kalabot sa kaimportante sa ato ang panimalay, kalabot sa kaimportante usab Sato ang and we will also include and share with you legal issues and concerns. Kaiduna duna putai abogado o huwes nga muhatag ng panahon nining ato ang ginahimo nga serye. Tonight is a starting night. Uh, we are September. Kako is September 22, and we will end this on October 9. Disisiete ka mga gabii o ang katapusan ng adlaw nini, adlaw nga Sabado, mga kapaglaom. Now, karong kagabi on, ang unang punto nga ato ang ipasantop diha kaninyo, kalabot sa ato ang gipang uh, insert nga mga importanteng lektura before sa ato ang gospel series, may tungod sa ato ang panimalay. And this is entitled, Empowering the Family for Time and for Eternity. Dunay panultihon mga kaigsonan nga na yun, There is no amount of success that can compensate failure in the home. Uyon ba mo nini? Uyon batang tanda ni ini nga punto. Wala kunoy igong kalempusan nga makahulip makapapa sa kapakyasan nato diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay kaimportante nga importante nganong gipapil nato ni tungod kaya nagunahuna ta o atong gituuhan nga ang matagpanimalay nato, importante sa ato ang kinabuhi, ang relasyon nato sa atong asawa, ang relasyon nato sa ato ang bana, ang relasyon nato sa atong mga anak, importante kaayo mga kaigsoonan. Posibleng uh, sa imuhang pagkinabuhi makita nimo mo nga adunahan ka. You may have mansions nga kung atong tanawon murag maulot ang muyatak tungod sa kasinaw sa salog kagwapo sa iyang palibot uh, posible ka og mga sakyanan nga makonsider nato nga very expensive cars Ferrari Lamborghini mo and name it and you have it all posible nga ikaw sikat kaayo nga tao ilado ka sa komunidad Ilado ka sa imuhang town, ilado ka sa imuhang probinsya, or possibly, ilado ka sa tibuok Nasod, and even all throughout the world. Tanaon to, kung kining mga kasikat nimo, doon na ba'y kahimuan diha, sa sulod sa imong panimalay? Siguro, lampus ka sa imuhang mga negosyo sa manining atong ipakita. Garong, These are successful businessmen. Siguro, dili na maihap ang imuhang kuwarta ganiha as I was browsing the internet nakita nako na nga to ang mga senador ang pinakadato sumala sa ilang declared assets uh, si senator Cynthia Villar with something like 3 something billion pesos gisundan sa ato ang pambansang kamao si senator Manny Pacquiao also more than 3 billion pesos, followed by Ricto, then the rest of the members of the Senate. Dili, basta-basta kung naakay, inaaning ang mga kantidad, mga kaigsunan. Possibly, you have the best education. Nahuman siguro ni ang taghan kaayo ng mga doctoral programs. Unsa pa ng imong nahuman. Possibly, nga sa imuhang uh, pagpanarbaho ikaw ang pinakarespetadong tao diya sa imong dako kayo ang kumpanya the chief executive officer ikaw ang pinakadako nga ranggo o ikaw ang dunay pinakadako nga ranggo or posible mga kaigsoonan na mo tanan but try to look back try to consider your family kung ang imong anak part ni ini nga mga kabataan nga daw pinasagdan imong giinterest sa katabang gi-entrust sa imo mga badibadi and you don't have enough time for your children. Possibly, ang imong anak, morning, noon at night, o ay laing madunggan, kundili, singgit sa asawa, singgit sa bana towards the wife, na nampung na lang sa dunggan, kung nag-ipula na siyang paminaw ni ining inyuhang uh, kanunay nga kagubot sulod sa panimalay. Or possibly mga ang ilhang pamahaw paniudtog panihapon sininggitay sa bana o asawa and finally they will end up in prison ang uban ma nato na juvenile delinquents try to consider this reality na ato mo tanan na kay kwarta guapo kag balay guapo kag sakyanan Mayo ang imong edukasyon. Ilado ka sa katilingban. But if your children part and parcel of this group na akong ipakita kaninyo, do you think kadtong imong kalampusan is enough to cover this failure in your family? Naakatanan, apan ang imong relasyon sa imong asawa, broken, guba, bungkag kayo, kanang imong kalampusan magkaigsunan, is not enough to erase all these failures in the home angay na itong hinuklugan mga kapaglaom kininga realidad. And this is happening in our society today. Dili, malilong. Personally, I have interviewed a lot of successful men. Mingon sila sa kuwabong. Wala na ko ipangitaon pa as far as economics, as far as popularity, as far as education na, na nakutanan. But I am sad to say, nga pakyes ko, kay bisag-usa sa akong tulo ka anak, wa yud mi lampo sa eskwela. Una ba kay ko nga bahala gwa tay sapi, dili tay ilado. Wa tay guwapong balay, wa tay guwapong sakyanan. Apan kun tan-aw nimo ang imo mga anak, kun dili man ibutang ta, wa ta naka-afford by sending them to good schools or what. Ibutang ta wa sila nang humag eskwela. Apan imong plastar ang maayong relasyon nila sa ilahang kaugalingon nga panimalay usab diha kanimo kana nga kalampusan mas gihandum pa ni adto mga multimillionaires multibillionaires ni highly educated people kay sa ilahang naabot nga mga kalampusan mga kaigsoonan angay natong hinuklugan kini nga sa ato ang palibot you know in the late 1990s uh, personally nabasa na ko ni sa libro ni Nancy Van Perd, Usa kang nga banggiitan nga author about family relationship, about relationship between husband and wife, children to parents, parents to children. O sa iyang libro, kini nga data was made available in the late 1990s, no? Uh, matud pa sa pagtuon, out of 12 couples, married couples sa United States of America, dun ay unum kabuok ni ini mga nga mo resulta sa panagbulag. Divorce. Separated. Pilay na bilin sa dusi. Unum na lang. And the remaining six of the twelve, tanaw na to, kung pilay na bilin, four of these twelve couples, sa remaining six ha? nagpabilin sa pag-ipon, nagpabilin under one roof, mukaon sa susamang lamisa ni higda sa sumang katre apan wa nay kalipay ang bana ngadto sa iyang asawa ang asawa usab ngadto sa ihang bana they live together continually cohabited sa other only for the sake of their children apan wa nay tinud anay nga pagbati og paghigugma sa iyang bana wa nay tinud nga pagbati og paghigugma ngadto sa iyang asawa and this is a reality nga makita nato sa ato ang palibot. You know, I also happened to interview or talk with uh, people who experience like this. Matod nila, tinuod lang. Uh, before, before magod, uh, I was one of the marriage counselors diya sa ato ang lungsod sa Pantukan. Kunya, daghanta ta, nakakandag mga liktura sa mga barangay. Daghan ang muduol na to, nga mga yung tambag. Ana sa I exchange talks with them daghan gyud ang mupadayag nga mo, nimo tama gitong imugiingon. giingon nga kun dili pa lang tungod sa amu, mga kabataan dugay ra ko nagibuwagan akong bana dili pa lang tungod sa amu ang mga kabataan dugay ra ko nagibuwagan ang ako ang asawa ang uban po nga o dili lang miilado sa among komunidad dili lang ko pangulo sa amo ang iglesia o sa amo ang JKK dugay ra ko nakigbuwag sa ako ang asawa sir pero saon man nga mauwo mo punta mo na nga na lang nako ni eh. bisag wa na unta lami eh. may igsoon tinuod biya na and probably some of you happen to hear things like that ang kuyo manggood nga pagkabuntag mudoon na si Mari ngadto siyang kumari Mari kung dili pa lang tungod sa among mga kabataan Mari gibiyaan ko na imong pari ba? ang pari pun siang siyang pare pare abi nimo kung dili pa ta Pangulo sa ato ang kapunungan diri dili pa lang ta ilado dugay ra mi nagbuwag ni Marie ni Mo. bintaha kay ang iya gikumpisalan ni harapong pare unya si Marie po, di kumpisal pud sa iyang Marie apan dunay mga panghitabo mga kaigsuonan nga si Kumari ni kumpisal ngadto kang kumpare unya si kumpare maayong man kay mohapuhap she finds refuge and comfort ka kumpare wa sila kabalo nga nagkasinabot na diay sila And many times nga hitabo ni sa ang palibot mga kaigsuonan so tinuod ni nga mga panghitabo you know out of 12 couples kung atong tan-awon unom ang magbulag upat ang magpadayon sa pagpuyo apan ng kalipay and only two among the 12 ang maka-experiensa o tinuod nga kalipay diha sa kami nuon mga kaigsunan. I am sure nga kung hatagan tag higayon sa pagpili which of these 3 categories gusto natong atong ma-experiencehan sa atoang panimalay sa atong kaminion and even those who are planning to get married sigurado ko I am 100% sure nga ato ang pilion we wanted to experience of what these two couples experienced in their married life Kisa ba gusto nga malipayon na ato ang pagpuyo o ba na itong asawa? O ba na nga mga kabataan? Now, nga nung ni sila nga mga realidad, mga, realidad, mga kaigsunan. At kunung sutaon pag tanaw, unsay pipila ka mga hinungdan nga nung nagkakahitabo ni nga mga uh, sitwasyon sa ato nga sosyudad. Okay, tanaw na to. Dunay upat ka mga hinungdan nga posible makapabulag sa mga magtiayon. Divorce, separated. Mo ni na nato. Ah, daghani actually kung basahon nato kini mga tanambagon sa mga maayo nga mga authors. Daghani sila. But because of the time element, agitagaan ako pinasahi nga sa kining upat ka mga punto which I would like to share with you tonight. Number one, kinigitawag na nato parental intervention realidad ba ni? Pahimang ni alang sa ato ang mga ginikanan, especially mga ugangan. Nga doon na na yung mga umagad, doon na na yung mga binay. Hinumduman nato, while it is true that we have rights over our children, pero hinumduman nato, ito, nga pag-abot sa ilang edad o bisi which is legal age, atong dawaton, nga doon na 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 sila kaugalingong katungod to decide for themselves. Much more, kung makikipo na na sila, ato nang idistansya ang atong kaugalingon sa ilahang mga desisyon, kutub, kuyog sa iyang asawa, kuyog sa ihang bana. Dili, pwede walao nato ang ato ang pagkaginikanan. Because it is a privilege. But remember, our right ceases kung waabot na sila ni ining pangtuha. We have the privilege to give counsel. Doon na tayo, pribilihiyo nga mutambag nila muhatag bupaambit sa ato nga mga advice but to make decision in their behalf to make decision nga kontra silang kaugalingon likayan nato ni mga kauban ko nga mga ginikanan mga ugangan uban pa because according to the survey usa ni siya kadako o posibleng hinungdan sa pagkaaslom, nga mahimong aslum ang relasyon sa ato nga mga anak na apay usahay nga mag-apil-apil ta nga ato ang bias na agyud sa ato ang anak. At tinuod man gyud. busag gi nga sa diha nga gikasal ng imong anak, dawata ang kanang imong umagad, ang imong binalay nga sama sa imuhang kaugalingon. Pwede ka mga saba nila as your children. Pero hinumdumi nga dunay limitations nga ginakonsider na to. Especially kung mubuhat sila og mga desisyon sa ilahang kaugalingon let us con let us consider that uh, distance no kay lison kayo nga sa ilahang mga major decisions mag-appeal appeal ta guide lang ta pero kung magtan-aw nato nga mas bugat gyud tong ilahang gusto let it be and we have to be always at their back to support whatever the decision nga ilang ginahimo diha sa ilahang niyon. so parental intervention is one of the possible causes of this problem Parents who intervene in marital affairs are hitting them for trouble. Tinood yun eh, mga kaigsonan. Ang ikaduha, kining financial management. O patra ni, dali ka ni. Kining ikaduhang punto financial management. Doon ay panagbulag na mahitabo tungod kay ang hinungdan kuwaktara. You know, doon ay mga magtiayon nga especially if both are earning, na income ang laki, na income ang babae, ang banog, ang asawa. Doon ay mga magtiayon nga, oh, o sige, Uh, kanang imong income, imo ka na. Kini akong income, ako ka po ni. O nagkasinabot man ang puntuha, naka na ninyo. But what is important, doon na mo'y prior arrangement. Probably mingon ang bana. okay, kini ako income, I'll take care of the expenses of our children for their education. Kanang imo ha, o sa mga imong plano, mingon ngunang nga, so okay, I am willing to pay all the bills, there is ato ang bala, including the food and everything that we need in the household. Well and good if that is your agreement. But if you hope to have that kind of arrangement, dili po pwede nga, dili ni mo pebaloon ng imong asawa, ang imong bana, o kung sa financial status nga, okay, ako may gagasto, ay, nag, ay nagpanghilabot, o pila ni ako ang tinago, Andre. You have to be open. Usa ka man mo. Uh, okay, okay, sweetheart, mo ni ako ang income for this month. Mo ni ako projected expenses. Mo ni ang posibleng mabilin sa ato ang kuwarta. O pinaagini-ini, -ini, kanang imu pod imuha po nang mahatagan o pagtagan asa asapod at least makita ninyo og unsa yang himuon sa inyo ang finances Whatever it is although the most ideal makigsonan is the husband should remit all the income to the wife i guide ninyo kung sa angayng hisgutan o angay niyo pagbahin sa inyo ang kwarta and you have a good and sound financial management Remember it's not what you earn that counts but what you save that counts most mo na pinaka-importante. And in new expenses, kinanglan, open mo. Kay mga ba na usahin mo, bangita pangita, ah, asa naman akong hihatang ni mo? May asawa, kagamay ka Gamay hinungdan, pero mo resulta mga kaisunan o kagubot and possibly would lead them into separation. Ikatulong mga kaisunan, this is what we call sexual dissatisfaction. Unsa man eh. Unsa man eh. I'd like to emphasize clearly on this. Why? Because sex is one of the most uh, desirable components of marriage. Daghan kaayo nagbulag nga mga relasyon sa kami niyon simply because they are sexually dissatisfied. Nganuman, ang ki-expect sa bana, wa na hatag sa asawa. Ang gi expect sa asawa, wa na hatag sa bana. Tanawan yung primerong slide, makita na ito. ang asawa gitulugan as ba na mga kaigsoonan. Tanaw na itong sa sunod. Ang bana, na nakuha nga ni hangyo paunta, gibalibakan na po sa asawa. Realidad biya ni. Eh. Ay katulo, tanaw na ito. Mm. na silang duha, pero nagbaso lang asawa, ano sa mantua, makukasabot at ito. Mura ka magwa. Ang bana, daw sa lang, natuog ka po mga kaigsoonan. You know, as I said, Sex is the most important component sa ato ang kaminyon. If we fail to deliver this thing to our spouse, we are heading towards trouble. Kung kamo nga mga bana kulang mo seminar ni ini, pangita mo expert nga makahatag og saktong pagtagad ni ining mga butanga. And ikaw pud nga asawa kung tan-aw nimo nga wa gyud ka perform og tarong imong bana, be frank to him. Natun-an daw nato ni because at the end of the day kitay man makinabang ining puntoha. So, di na ko hut doon, huwag hatag, huwag detalye kay pakintal guidance man yung ubanin ini. But this is a challenge to all husbands. Kita'y prime mover as far as sex is concerned. We have to consider this as a very important component in our relationship with our wives, with our spouse. Ang katapusang punto makigsunan, the fourth, na posibleng hinundan sa panagbulag, kining dili magkasinabot sa espirituhanong butang spiritual incompatibility. No? Kung tanaw na to, when the partner dool sa pagbuhat niya ato mga dautan, ah, we are hitting trouble. O ang asawa, silang duha, nagbuhat po doog dautan, ah, samot ah, apan kung ang duha mang are having a close relationship with God, mamatan sa mga kabataan pag mata nila ang ilang mama gabasa og Biblia ditong bahina ang ilang papa sa pikas kanto gabasa pud og Biblia kini nga practice sa mga ginikanan masunod usab sa mga kabataan apan kung sayo pa ang amahan ga na ang inahan gabasa og Biblia Murag, layo ra kayo ang kamatuuran, ni ining mga kaigsoonan burden ni alang sa asawa burden po ni alang sa mga kabataan and this reality makita nato sa ato nga palibot busa bantayanan nga kumangita at nagkaparis makikisunan pangitaan at tugpaagi that we can be one in faith and we can be one in serving our God. Okay. Now, kagong gabi una usab, akong ipaabot diha ninyo ang upat ka mga importanteng components alang sa malipayon nga panimalay. Daghan po ni, apang kitagaan na natong upat ka mga importanteng punto ni ining kagabi on. Number one, love your spouse. Love your spouse. Adunay panultihon sa Osaka author matud pa niya. The best gift a father can give to his children is to love their mother. Ang pinakamaayong gasa nga mahatag sa usa ka mahan ngadto sa iyang mga kabataan mao ang paghigugma sa ilahang inahan. Posible milyonaryo ka makapalit ka og gusto sa imuhang anak apan makita sa imong anak nga imong ginabdapatan ng imong asawa ginasikaran ginapakaulawan why bilih ka tong dagko nga mga butang nga posibleng mahatag nimo sa imong kabataan and they would even op to having nothing for as long as makapakita ka og tinud-an nga pagigugma diha sa imong asawa and i consider it myself also as a best best gift that i can offer to my children i hope nga mao puni ninyo ang punto mga ika Ikaduha, we need to give quality time to our children, to our spouse. Personally, uh, usahay mabalak ka, biya pong kuniini. Personally, I have to admit, nga doon naging panahon nga akong asawa mo demand og time. Ako mga anak mo demand og time. Knowing my involvement to different aspects, negosyo, trabaho, guban pa mga kaigsunan. Nagunahuna ko nga, kanaamong kuyog-kuyog sa sakyanan, enough na na. Kanang kuyog-kuyog nga mo sa panimalay, enough na na. But my children is demanding my time. Nga kung mahimo, nga limtan ng uban nga mga buluhaton diha sa balay, mga negosyo, whatever, and they wanted my focus towards them. Napakyas ko ang bahina, but I'm trying to make it up. Dagha na pakyas ni I challenge you, try to make it up. Aron atong mahatagan, ugsaktong panahon, ang atong asawa, ato usab ng mga kabataan. Quality time is very important nga to, sa ato ang panimalay mga kaigsuunan. Uh, kung mag-imagine tago sa kamalipayan ng panimalay, ka bang wala kagadali, ka na naakay saktong panahon alang kanila. Now that we are in pandemic, I'm sure nga naataig yung panahon sa ato mga kabataan. Pero lahi itong pinasahi ng panahon ng atong focus na ngadto kanila mga kaigsuunan. Na ikatulong punto nga usa ka maayong punto nga atong ipaambit kining paghigugma nato sa atong mga in-laws. Ikaw nga, umagad, ikaw nga, binalay, ipakita nga ang imong ugangan importante para nimo. Importante para nimo. Uh, modesty aside, magkagsunan ako, I love my mother, of course. But I'm trying to show the same love to my mother-in-law. Uh, by what? na problema. di ko ba mutawag mo tawag niya, ma? Tabangi ko, ako'y kwarta. Mapahalam akong kwarta. And in the same manner na feel na niya, nga importante siya para nako. And in the same manner, I mean, in times like, naapod siya mga needs, mas mutawag pa na sa kuha ah, kaysa mutawag sa iyang anak. Kaya nga naman, wa mangkon nang gilain niya. Pero ganig-di-ganig ka, musangpit niya, siya po maulaw na musangpit ni mo my children, as I said, modesty as I said, my children are a living witness to this, that I love my mother-in-law the same as I love my real mother. I hope, naminaw si mama kundi sa panabo, hinuod na mga kaigsunan. So with my sisters-in-law, brother-in-law, gipakita nato mga kaigsunan, ugun sa sila ka-importante. You know, when you love your in-laws, mafeel na sa imong spouse nga he or she is important to you because those people whom you love are important to him or to her. O ka na nga mapakita ni mo nga pagtagad sa imong mga inlos, mo transcend na nga mismo ang imong mga anak, mo abot ang panahon nga na sila sa riling panimalay, mapakita po nila na nga kinaiya nga sa ilaha o nga mga ugangan, mga kaigsonan. Number four, which is very important, allow God to dwell with you. As you wake up in the morning, spend time in prayer together. And before you retire to sleep at night, be sure to spend time praying together. Kung kana mapakita ninyo sa mga kabataan, ila usab kana mapanunod mga kaigsuonan. Very important. We have to put God first in our family. We have to put God first in everything around us. Tungod kay importante ni siya nga punto. Now, katapusang punto mga kaigsuonan, di man malikayan nga posible ang uban ka nato karon nanay ongoing conflict or we will possibly be facing conflicts in the future Nalang lang kuy ang ka mga importanteng punto nga ipaambit kaninyo ni ning kagabhion and number one, to rectify ongoing and possible conflicts number one, we have to level off unsa man ni kana bang maglingkod mo sa imong asawa sa imong banang nga ka kanang kamukamura be frank enough open your communication. Let's try to consider this. Let's level off our ideas. Let's level off our minds. Kaya para ang gusto ni mo, nga gi-expect ni mo sa ako, ah, mahimo na ako. Ang ako pong gi-expect sa mo ha, imo pong mahimo diri rin ako. Kanabi itong nga ay seminar, usa may premiero ang gina-facilitate sa mga facilitator, di ba? Leveling off. Pabutangon mo mga kana mga cards diya sa kilid sa bumbong o kung gina-expect ninyo. That is actually an act of leveling off knowing what you expect to the one who conducted the seminar. Now, to your husband, to your wife, do this. Sweetheart, may istorya good, Kung sa may imuhang gusto ng mahimo nako. o kung makibawa po ka, may gusto nako ng mahimo. And that is one way to level off. Doon ay problema ng inyong encounter now. Ato nang isgutan eh. Let's try to level off your points along this line kaya para dilita magka-problema in the future. Kaya na pagsabot-sabot, leveling off. Now, the second one is important in the number one, and this is what we call losing your belt for adjustment along the line of leveling off your expectations. Na ano mga bargaining points? Kaya usahay imong asawa is very idealistic. Maglisud kagabot. Usahay po it's mas idealistic. Maglisud po kagabot ang asawa. You need to loosen your belt for you to be able to adjust. nagkasinabot mo mo nga on yung expectation mo na inyo pag-level off, tanaw ni mo, ay yung ni bakos nga, fixed-minded na ka, na yung mahimo mo, kining ako. No. Losing your belt for adjustment and try to consider kung unsa ang gi-expect sa imong asawa ni mo, kung unsa po ang gi-expect sa imong bana, biha ka ni mo. That's number two. Na -a siya significance, doon na siya importansya nga to sa number one. After leveling off, you have to loosen your belt For adjustment, And number three, which solves all along, which solves everything, is for you to be able to pray together earnestly, sweetheart. How tag level off? I am ready for an adjustment. Atong itugyaning tanan sa ginoo. Kining ato ang conflict ongoing. Kining ato ang possibly nga mahiyaguman nga ba nagbuwag sa punto. na nato sa ginoo. And when you do that. mga kapaglao, when you do that, mga when you invite God to be part of your family, especially in making decision, ma-realize ni na lahi ang resulta because God is a part of your relationship. Now, uh, dun ay triangle of marital relationship. Kung tanaw na ito ang pinakataas, makita nato ang dagway ni Ginoong Isus. Diri sa pikas ang bana, sa pikas ang asawa. Kung ang bana medyo ah, layo sa Dios, ang asawa po layo ang iyong relasyon nga dito sa ito ang ginoo, layo po ang ilahang relasyon sa matagosa. Apan, with that earnest prayer and full submission to God, sa ilahang mga problema, sa ilang mga plano, sa ilang mga handom, sa ilahang panimalay, makita na ito makaigsunan nga ang bana doon ay suod nga relasyon sa ginoo. Ang asawa usab doon ay suod nga relasyon sa ginoo. Makita na ito nga sila mismo aduna na po'y suod nga relasyon sa usa og usa. Di ba nindot kapag laong mga When we make God our partner, when we make God the third person in our relationship with our spouse, let me tell you, you are heading towards completeness and happiness of marriage. Ingon diha, put God at the center of your relationship to have a happy and successful marriage. You know, when God is in the family, the fruit of the Holy Spirit is felt. Mabati na to, kung ang na asulod sa panimalay, mapakita mabati nato nga dunay gugma kung dunay gugma makigsunan dunay kalipay sulod sa atong panimalay kung dunay kalipay makita nato nga matag usa magapuyo uban ang kalinaw kung dunay kalinaw makita nato makigsunan nga dunay pagpailob dunay pagpaubos sa kaugalingon kung dunay pagpaubos sa kaugalingon mapakita nato ang pagkamayo sa nganto sa usa dunay pagkamayo dunay, pagkamatinud-anon no gentleness when there is faithfulness there is gentleness and there is also self control this nine fruit of the holy spirit makita na to sulod sa atong panimalay when god is in the family nagalaom ko nga kining atong gamay nga pagpaambit ni ning kagabhyon magagiya sa kanato ug magapahinumdum kanato that the most important part of Parcel of our lives is our family, and that is cherishing our relationship with our spouse, our wives, our husband, and of course with our children. And in doing such, malipay ang diha mismo sa atong And this is guaranteed. make God a part of your family and your good relationship, and within the family is assured, and you will truly experience happiness and completeness of marriage ang Dios magapanalangin kan aton tanan niining kagabihan